Si Jesus Christ ni ani sa kalibutan, wala siya nagdalag relihiyon, kundi iyang gidala ang iyang pulong. Ingon siya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Sa sinugdanan, mao ang ako ang pulong. O ang pulong ni uban ka na ako, o ang pulong na himong Diyos. Nga ang pulong sa Diyos mga igsoon, mao ang tinapay sa atong kinabuhi. Si bisan kinsa nga moari ka na ako, dili nagayod gutnomon, dili gutnomon diya sa Espiritu mga igsoon. Tungod kay si Jesus Christ man ang tinuod nga tinapay. Bisan pag adunahan kay kanining kalibutana, bisan pag abunda kay ka sa mga butang material nining kalibutana, ignon ko ikaw nga ang imong kinabuhi dili kompleto, ang imong kinabuhi makabaton gihapon emptiness tungod kay naay nagkulang kanato mga igsoon. Kulang ta sa pakigsuod diha sa atong buhi nga Dios, kulang tag relasyon diha sa Ginoo kay siya ang tinuod nga tinapay. Ikatulo mga igsoon, si kinsa bagayon si Jesus Christ sa kinabuhi sa tao. Jesus Christ, the spring of the living water. Si Jesus Christ mga igsoon, mao ang tuburan sa buhing tubig. Unsa man ang tuburan sa buhing tubig, ang ipasabot ana mga igsoon nga ang Dios kung naa sa imong kasing-kasing, ang iyang presensya mao'y buhing tubig na mag-aawas sulod sa imong kasing-kasing. Nagaingon siya sa iyang pulong. John chapter 7 verse 38.